May buntag na tuntanan, no? Karon tudluan mo na ko unsaon pag-compute kining Pearson's correlations coefficients gamit lang ang inyong cellphone. Or unsaon ninyo pag-check nga correct ang inyong answer gamit ang inyong cellphone sa kining gitawag og Pearson's correlation coefficients, no? Ubay ninyo ang siguro naglisod ani, pero ang pangutana na unsaon niyo pag-check ang inyong answer nga correct ni. Naay solution ana. Unsaon pinaagi lang sa inyong cellphone, inyong himuon mag-install mo ani nga kining application nga calculator. Gitawag ni siya og Calsys, no? Kini kung tawon nyo Calsys. Mo na ang inyong i-install nyo na sa Play Store, libre ra na siya. So anyong himuon, ato ni siya gamiton nga example kining naa dinhi sa assessment, no, sa module kining number 2. Okay, ang question diri niingon siya, the age X and the resting heart rate Y were measured for 10 men with the results shown in the table below. So ang iyang X na ay 20, na ay 23, na ay 30, ay 37, 35, 45, 51. Okay, kung inyo na lang tawan kung padako, no, kining X, no. So and then Y nana siya diha. So sao na siya, inanion siya guys, oh. Adto mo sa calculator kini, kay mo na siya ang forma, no. Yung imong adto mo sa mode. Dayon inyong pinduton kining stat/dis or distribution. Okay, mo na siya imong gawas. Since ang inyong atong i-compute is two variables man, so pinduton ninyo ning two variables kining number 5, no. Paired variables y, x, linear regression number 5. Okay, pwede rin niya ipinduton 5, no. Okay, muna yung magawas mga guys. So inyong himon, i-input ninyo ang inyong diya sa x ang inyong ang given. So na ay 20 equals lang. Okay, and then na ay okay to sa balindri 23 equals 30, 37, 35, 45, 51, 55, 60, and 63. Muna sa y. Balik mo, inyo na pagpinduton ang, sa x to, kini siya sa y na pod. So, ang y nato na ay 72, 71, 73, 74, 74, 73, 72, 79, 75, and 77. Right? So, human yung input, inyong pinduto ning chef. Dayon, 1. Function 1, no? Chef, dayon 1. Muna mo gawas. So, adto mo sa, kung sigurado na mo mga kining edit, no? Inyong i-delete all o unsa ba himuon ninyo ito inyong gi-input. Pero kung sigurado na tatanan sa ato ang mga given, so adto mo sa summation. Okay? So din ninyo ma-check kung sakto ba ang inyong answer sa summation of x, summation of x squared, summation of y squared, summation of x and y. So ato taon na sa summation of x. So, dini makita na to ang summation of x is 419.
Okay? 419. So katong ulang taon diri uh, atong summation of x atong ulang taon na is 419. So correcta no? 419. Okay, balik. Okay. Onya. Para mobalik atong inyong gihimo katong inyong data, ipinduton lang gyapon nyo ang chef 1. Okay, then i-check na po ninyo ang summation of x squared. Okay? So correct gyapon ang atong answer. The same gyapon nga process imo lang sa tawag ni pindutan lang ng AC para mawala siya. Then chef 1 na pod. Okay? So dinhi na pod sa y. Okay, correct gyapon. Chef 1 na pod balik sa y squared. Correct gyapon. Chef gyapon balik sa 1 and then summation of x and y. So kana. Okay? Now, kung saan man pagkuha sa o pag-check sa inyong Pearson's correlations coefficient o katong R nimo no, ang R. Inyong himuon i-shift gyapon din balik sa 1. Then by the way no, kining variables makita gyapon ninyo diri kining number of items or n ninyo sayo naman ni kay ipon naman to nimong pila ka buok ang inyong gi-test. So pwede gyapon himuon. So natay 10 no. Ang ato ang kuan 10. Ang n nato is 10. Balik lang dayon shift po na pod. So adto mo sa distribution. I mean there is a regression. Pinduton nyo ning number 3. Correlation coefficient. So mo ni siya ang inyong R value bar. So katong taon sa ato ang gi-compute didto is correcta no? Okay, katong taon. Nara. So naatay atong R is equals to 0.709. So obviously balik ta. Correct ang ato ang answer. So nanaon gamit ang inyong calculator para pag-check sa inyong kitawag na to og correlations coefficients para makita ninyo ang kung sakto ba ang inyong pag-compute. Salamat.